Uy kani nga video para ni sa mga mag-uyab o kana nagplano bitaw na magpakasal pa pero wala pay balay. Asa may nindot, patukod og kagulingong balay or magpalit og balay sa usa ka subdivision. Nakay upat tan-awon ana no para imong matimbang-timbang og maayo ba no. Number 1 kanang gitawag nga location. Kung location mao ni siya ang gikahimutangan sa balay. Karon kung magpalit kag balay sa usa ka subdivision is kasagarang subdivision ron is duol ra sa mga essential ng establishment sa inyong lugar no. Duol sa sentro, meaning duol siya sa simbahan, sa merkado, sa eskwelahan o uban pa. Pero kung ikaw magpatukod og kaugalingong balay no, mangita pa kag lote ana duol sa sentro. Then karon kasagarang lote sa sentro is mahal na. Kasagarang available nga lote karon is tuana sa Lagyo. So kung travel time ang isgutan, kung subdivision mong pilion duol ra no. Pero kung magtukod kag balay, medyo layo-layo siya, makaon pa siya dako nga oras sa pagbiyahe. Gikan sa inyong balay padung dito sa mga essential na establishment. Ikaduha na dapat nimo tan-awon kanang gitawag nga budget. Kung magpalit kag balay sa usa ka subdivision no, nay gitawag nga hulugan, meaning binulan nga pagbayad. Nay gitawag nga reservation fee una nimo bayaran, then after 1 month nay gitawag na down payment and equity. So kana siya binuwan na siya nga pagbayad. So pag human nimo magbayad sa down payment is nay gitawag nga amortization sa bank o sa Pag-ibig. Pero kung ikaw magpatukod og kagulingong balay, kinahanglan nimo og dako nga budget para dili maputol bitaw ang construction sa imuhang balay ug ikaw makapuyo dayon. Then imong kinahanglan nga cash is dapat dako-dako jud no para tuloy-tuloy ang pag-construct sa imuhang balay. Dili para dito sa pagpalit sa subdivision nga binulan ang pagbayad. So dito dili kayo ka manginahanglan og dako kay nga kwarta karon dayon para makapuyo dito nga mga balay. Pero kung napo kay cash nga dako, pwede po ka mo palit og balay sa subdivision nga imo siyang i-cash. Ikatulo na dapat nimo tan-awon is kanang gitawag na amenities. Kung mingon tag amenities, mo ni siya imong ma-enjoy dito sa mga subdivision no. Example ana mga swimming pool, clubhouse, shuttle service, basketball court ug uban pa. Kana siya tanan mga amenities makita sa subdivision. Apil na siya sa imong gibayad dito nga monthly. Kana tanan imo na siyang ma-enjoy kung sa subdivision ka magpuyo. Pero kung magpatukod ka kaugalingong balay no, walay mga amenities, pero pwede ka magtukod og mga amenities. Pwede ka magpabuhat og mga swimming pool, basketball court, clubhouse diha sa imong lote. Pero kana siya, additional na pud na siya nga bayad, additional siya nga budget, additional na siya nga gasto para sa imuha kay magpalit pa mga materyales ug magbayad pa jud ka sa mga labor para mag-construct ato ng mga amenities. Then pinakalas ka nang gitawag nga design. Sa subdivision na nay design daan in which dili ka makabuot og kaugalingon nimo nga design kay sa subdivision i-design na siya sa architect no. Kung unsay design sa subdivision mao na jud to. Di ka pwede makabuot sa atop no, sa pintal ug uban pa. Pero kung ikaw magpatukod og kaugalingong balay, na kay freedom na magbuhat og kaugalingon nga design. Ikaw man mismo mong pabuhat og design ana sa architect. Ikaw magbuhat sa design sa atop no, sa pintal, sa plastada sa mga bedroom sa sulod sa balay ug uban pa nga part sa balay like living room, dining ug uban pa. So mao toy kalahian ug mao to dapat imong timbang-timbangon ug tan-awon kung nagplano ka na magkabalay puhon. Okay? So kung balikon, imong dapat tan-awon is ang location, design, budget ug amenities. Sige, maro to short video lang sa takarono kay Domingo manggod pod. Ug na pud tay lakaw. Salamat sa pagtanaw ug bye. Follow for more.